guys. Hapon. Uyog ta. Alita og tambal sa tika nila dire. Okay. Okay ba? Uyog ta. Bukta na kong tambal. Oh, thank you sa biyahe. Okay, mauna mong dapit. Di kayo, alas 3 sa hapon. Oh. Yung mga balay diri, mga gagmay ra kayo. Subdivision, nahimo ni siya mga 1960s. Na cute. May mga balaya sa kuwan bitawan ng mga bagong minyo. Rent to own. Renta ka, di madugay, mahimo na. Ayas ko sa tuwa. Energy ko everyday mag-agi, padulong sa trabaho. Okay, stop! Sa tagay kapulang, suga nga kuan. Signal light. Go! Kay green na. Okay. Naginim, palirat ang tambal. At ito pa ta, mag-drive. Ito sa tuwa ka na ay sari-sari store sa mga silingan. Balik na tagnitikol. Hindi kay sakay yun. Gasto gasolina. Karon kay Sabado man dira kay traffic, pero Monday to Friday ni grabe ni ka traffic dire. Kung ni makaulan, grabe kong baha dire. Kaning gaunan nato barbag siya kung ibidyuhan. Parehas ra po tagpadulngan na niya. Agianan, padulong sa trabaho. Dadlaw. Nagikan ko mo trabaho pa uli diri ko, pero mabuntag dito na ko sa Ikas freeway.
diri no kay drive you do walay sa tuwa bang mamara lang pili ka plite then dili kayo stress itira ta naog dayon okay kayo dili maka-stress kayo pressure drive you ka palit ra ka og kanang kamatis drive yapon. Kung natadiri kay doon na ano yung mga palitanan diri, grocery store, natuwa SM, ngalan diri Walmart. Lagi po do sara ka gate ang sara ka putahan ng giabrihan kay agi lagi ani pandemic. Wara dito tanan ng exit, wara po dito entrance. Kung sala ninyo mo parking kung layo kaya aron mag-backlay. Okay. Ay, hindi ako direct sa iyo po, Biko. Kasi hindi, sa ko ang parkinganan na ay kahoy, kaya landong hike gamay. Oops. Karon kay abot na sindahan kung ano putag mas suot na putag mas ani grabe discrimination dire kam suot og mas murday tabangan kag tan-aw